something. Let me tell you something. Let me tell you something. Right now, right now. Right now, right now. Right now, right now. And every day of our lives, gusto sa Ginoo na when He arrives, we can stand erect and raise our heads, for our redemption is at hand. Dayag kayo sa tanan sa tibuok Tuburan karon ang gibuhat sa tong halangdong mayor. Sayang ka mapasalamaton sa Ginoo, daghan ang nakaambit. Sa unsay grasya nga ilang nadawat gipaambit usab sa tanan. So, sharing. Usa kini siya ka nindot kaayo nga virtue, no? Nga maka-stand erect kita. Kasama sa Ginoo, ipaambit sa iyang pagka-Diyos diri kanato, no? Kita usab na nakadawat ni Dili, ipaambit nato sa uban. And serving others. Deep in my bones. Got a real Akong sa panginawit nga tagaan sa kanunong mayong panglawas sa itong labang makagagahom, inong gidamgo para sa kaupahan sa lungsod sa Tuburan. Kami maningkamot para sa kaluhan sa lungsod ug labi na rin imong katumarang sa mga adlang matahan. Kami, happy birthday. Timan ininyo nga kanang edad, numero ra gyud na. The most important is ang imong panghuna-huna, ang imuhang kaaptik, ug ingon man, ang imuhang kinaiya attitude, ug man karakter sa inyong isip. Kaya ingon, balik ko na ko, salamat jud kayo sa inyong makanunayong suporta, ug ingon man, sa pagigduyog sa among kalipay karong gabi una, sa pagsulod sa among device kanyo sa among adlong matawan. right now, right